Miyerkules, mao'y atong pagsugod sa Kwaresima, pinagi sa pagdawat sa balaang mga abo, diin kana nakahulugan, ngabot natong dawaton ang awhag sa Ginoo sa pagbasol sa itong mga sala o pagbag-o sa itong kinabuhi. Ang Kwaresima, matagtuig ato kining gisaulog, aron kita pahinumduman sa simbahan sa importante natong buhat nga mao ang renewal, kabag-uhan sa atong kinabuhi. Sa ingon yana, kita mahimo gayud nga tinuod nga mga sumusunod ni Jesus ug uban sa putli nga kasing-kasing, uban sa kinabuhi nga nabag-o ato sa ulugon ang Pasko sa kapagkabanhaw nga madasigon ug malipayon. Apan may Kristo, ang pulong sa Dios dining tumingguha, magpahinumdom kanato nga kining commitment of renewal, kining atong pagpaningkamot na kita mabag-o, makabigayon ngadto sa Ginoo, malimpyuhan ang atong konsensya kasing-kasing ug kalag, dili basta nga madali-dali nganuman kay adunay daghang mga babag, adunay mga tentasyon, no? Tentasyon nga ilabi na ko ikaw desidido gayon nga motubo sa imong pagtuo, moduol sa Ginoo ug imong masinati, gusto ni masinati gayon ang iyang presensya ug papakig-uban sa imong kinabuhi, mag-andam ka sa mga tentasyon nga moabot, moatake kanimo sa mga pagsulay nga mohampak kanimo. Mabitaw nga ang uban siguro mo prepare sila sa usa ka kinabuhi nga Kristohanon nga dili kayo committed. No? Dili kayo committed. Relax lang. Apan, mga Igsoong Kristo, ang kinabuhi nga Kristohanon without commitment, without serious commitment, dili gayud usa ka kinabuhi nga malipayon, malinawon, ug matagamtaman ang pagpakigsuod ni Jesus atong Dios ug matutudlo. Busa, mga Igsoong Kristo, dili unta kita magpadala sa mga discouragement. Kita, nining Kwaresima, magipahinumduman nga atong seryosohon ang atong relasyon sa Ginoo. Nga tinuod adunay pagsulay, adunay mga tentasyon, apan kinahanglan nga dili angay nga mahadlok o madiscourage kay si Jesus nga gitintal didto sa kamingawan but maghatag kanato og kasiguraduan nga kita usab magmadaugon sa mga tentasyon sa kinabuhi. May Kristo, matag unang Domingo sa Kwaresima, ang Ebanghelyo kanun na gayon magsaysay sa tentasyon ni Jesus didto sa kamingawan. Ang ato Ebanghelyo karon nga kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, adunay detalye nga dili nato mabasa sa Ebanghelyo ni San Mateo ug San Marcos. Kaya sa katapusan, nag-ingon si San Lucas, human si Jesus tintala sa yawa, sa tanang paagi, mibiya kaniya ang yawa sa makadiyot. Mibiya ang yawa sa makadiyot. Ang buti pasabot niya na nga ang yawa mibalik pagtintal, mibalik sa iya mga sugyot. Hangtod gayud didto sa Kalbaryo, si Jesus iya kanang na sinati ang mga tentasyon sa yawa. Matod pa sa mga biblical scholars, kining tulo ka tentasyon ni Jesus, usa lamang gayud kini ka tentasyon, usa lamang. Umang kinang gitawag nga messianic temptation of Jesus. Unsa ni messianic temptation of Jesus? Usa kini ka sugyot sa yawa
nga buhaton ni Jesus ang kaluwasan sa tao dili sigun sa pamaagi sa amahan o sa pamaagi sa amahan nga luwason ang tao pinagi sa sakripisyo sa pagpasakit o kamatayon. Ang plano sa Dios nga luwason ni Jesus ang tao pinaagi sa cross. No? Ang yawa, ang messianic temptation, mao kini. Luwasa ang mga tao dili pinaagi sa cross, kundili pinaagi sa gahom ug mga milagro ug paghatag kanila sa ilang gikinahanglan. Ug ang mga tao modawat ng Hesus ug motugal kaniya. Kay mao ni no ang gipaabot sa mga tao aron dali nga dawaton si Jesus, aron ang mga tao motuo kaniya nga si Jesus muhatag lamang sa mga tao sa ilang panginahanglan, maghimog ipakita ang gahom to impose himself through power and miracles. O ang mga tao sigurado kayo nga motuo kaniya, mudawat kaniya. Muni ana si Jesus dining crossroad. Luwason ang tao pinagi sa kamatayon sa krus o kana lisod pait, no? Ulwason ang tao pinagi sa sayon ug dali nga paagi nga siya mismo makahimo siya kay sa gamhanan man. No? Apan sayod kita nga ang Jesus sa walay lipod-lipod iyang gipili ang kabubuton sa amahan. Iyang gipili ang cross kaysa sayon nga paagi nga gisugyot sa yawa. No? Tinuod aduna siya gahom, aduna siya makahimo siya mga milagro, maghatag siya sabit sa unsang panginahanglan sa tao. Apan iyang gipili ang cross. No? Mali ba Iso Kristo? O kining tulo ka tentasyon ni Jesus mosab ni kasagaran ang atong mga tentasyon. Karon atong tutukan ng unang, no? Si Jesus human siya nga nagpuasa atan kaadlaw o natural nga gigutom siya. O gigutom siya o dito sa Kamingawan, kung kinsa may nakaadto siguro nakabisita sa Holy-Land, ang mga Kamingawan no sa deserto nadyo na daghang mga bato. O mga bato murag ang forma loaf of bread, no? O natural gutom ka, no? Makahuna-huna ka nga kana pan. Og si Jesus makabuhat, no? Makahimo og milagro aron himon ka ng pan nga aron iyang kanon. Kanang tentasyon mga Iso Kristo mao kini nga kanang tentasyon to satisfy our basic necessity, our sensual pleasure. Pagkaon, mga ilimnon, no? Unsa pa, no? Mga sexual satisfaction, mga kahilayan sa kalibutan. Mao ni, no? Nga pwede ka nang makuha sa tao, ilabi na adun siya kwarta, no? Ilabi na adun siya gahom. Apan dindi si Jesus nagpasabot nga ang tao, ang tubag ni Jesus, dili mabuhi lamang sa pan, kundi sa matag pulong nga mogawas sa baba sa Dios. Ang ating tentasyon sa yawa, may Iso Kristo nga kita
nakapokus lamang, nakakonsentrate lamang sa mga panginahanglanon sa adlaw-adlaw. Diin wala na kitay panahon alang sa Ginoo sa pag-ampo. Wala na tay panahon sa pagbasa sa Biblia. Wala na tay panahon sa pagpaminaw sa Dios. Kaya nakakonsentrate lamang ta sa mga adlaw-adlaw nga panginahanglan. No? O siguro gusto nato isatisfy ang ato mga sensual craving. Di lang ang pagkaon, di lang mga ilimnon, kundi ang sex. O sanyanap, no? Satisfy yourself. Kaya na nimo, nana nimo. Then why do you don't deprive yourself of these things? May Kristo, kita pasidanan ni Jesus o gituluan ni Jesus na bisan pa kung atong tagbawon ang atong kagalingon nini nga butanga, no? Makalanon, ilimnon, kailayan, no? Apan dili gayud na makatagbaw sa kasing-kasing sa tao. Kay ang tao, matod pa ni Jesus, dili mabuhi lamang nini mga butanga nga material nga makatagbaw, yes, sa iyang lawas, apan dili maghatagayon o katagbawan sa iyang kasing-kasing. No? Muna na sa kadang tentasyon, diin si Jesus, ang yawag ipakita ni ang mga ang kalibutan o ang mga bahandi sa kalibutan. No? Ako kining ihatag kanimo, kining gahom, no? Kining magbahandi. Basta kay ikaw muluhod ka nako, musimba ka nako. Ang tentasyon di ay sa gahom, no? Ang tentasyon sa gahom, o pila ka nato, no? Dalig gayud nga mailag sa yawa. O pila ka nato nang gandoy nga mahimong gamhanan. Siguro diha sa mga eleksyon, di daghan nato daghang kandidato nga gustong magpaboto, no? Nga mahimong public servant. Apan sa kita, nga kung ang tao ang iyang kasing-kasing dili putli, dili hinlo, kini mahimong gahom alang silang kaugalingon sa ilang pamilya o sa bisan kinsa, o sa ilang gusto, no? Mama na. Buwal ka sa mga tao. Buwal ka sa mga tao. Ang gahom. No? O matod pa, no? Kining tanan, matod pa sa yawa, kining tanang gahom o bahandi, akuha, o ako ni itugan kanimo. Ihatag kanimo. Basta kamuluhod lamang ka. Kasagaran ang yawa, magingon nga, ang gahom, ang bahandi, is a plaything sa yawa. Na kung ikaw gusto mo duwa, iya ka na ihatag. May mga isang kanato nga nabuta sa gahom, nga gani ibaligya ang ilang kalag ngadto sa yawa, aron lamang gayud mahimong successful, aron lamang gayud mahimong gamhanan, aron lamang gayud ang mga katigayunan. May Kristo, kita itulungan ni Jesus nga ang Diyos lamang angay nga simbahon. No? O ang ikatulong tentasyon, gidala si Jesus dito sa pinakatuktok, no, sa templo sa Jerusalem. No? Ang templo sa Jerusalem. Mauna ang pinaka-importanting building sa Israel. O importante ka na. No? Diin ang mga Israelita, mga Hudiyo, mualto at least once a year. No? O ilang ikalipay nga maanha sa templo. Ginasis pinakatuktok o ang sugyot ambak. No? Ambak. Kaya na maangkin nga musapnay kanimo. So, ang tentasyon nga to become famous, ang tentasyon of doing something spectacular, aron ikaw mahimong celebrity, aron ikaw mahimong bantugan,
ang ikaw mailhan, ang ikaw mahimong famous, di ba? O daghan ka na to, labi ng mga batan o mga millennials, bisan unsa lang may buhaton, no, sa social media, aron mahimong viral, aron mahimong trending, no? Bisan unsa lang mga binuang nga buhaton, aron lagi mailhan, makit-an, no? Mahimong viral o trending. Mamanay ba Isong Kristo, no? The temptation to become famous, to become a celebrity. No? Diba? No? Apan, dinhi, no? Si Jesus mingon, sa yawa, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Ayaw tintala. Do not tempt the Lord. No? May Isong Kristo, gini, si Jesus siyang nagmadaugon siya sa tentasyon, ubod niyang ipaabli ka nato ang iyang kadaugan. Apan karon ako tanap, unsa ba itong buhaton? Aron kasama na Jesus magmadaugon sa matentasyon nga naa. Moabot sa kinabuhi. Tentasyon gikan sa yawa, gikan sa kalibutan, o gikan sa itong hakong nga kaugalingon. Unsa ba itong buhaton? Ang gibuhat ni Jesus, no? Nag-unsa man si Jesus dito sa kamingawan, nag-ampo, nagpuasa. Kay pinagi sa pag-ampong pagpuasa, ang atong kalag mahimong kusgan. No? Apan kung kita, way ampo-ampo, mag-ampo lang tago ganahan, mag-ampo lang ta siguro kung natay problema, natay sa crisis, what type of your life, hindi gayud kita, atong hinumduman nga ang yawa bright kayo na siya, very clear merkado. Na siguro di ito magkamatikod nga naanay di na siya, nagsulso na di ay, naanay di siya, naghaylo na nato. No? Naana siya. O kung kita, walay pag-ampo, pildi gayod kita. No? Mapildi ta. Apan, dili lang ang pag-ampo. Kinahanglan sa ang gibuhat ni Jesus, nagpuasa, no? Nagpuasa. Kanang pagpugong sa kaugalingon. Ang pagpugong sa ang self-restraint, self-discipline, self-control, self-denial, no? Mao na. Kasagaran na anad kita nga ang atong pugnan ang uban, ang atong badlungon ang uban, ang atong hugman ang uban. Siguro ato nang buhaton sa atong kaugalingon. Imbis ang uban, mao karon na itong badlungon, ang uban mao'y natong i-control, ang uban mao'y atong hukman, ang uban atong disiplinahon, siguro kita unta gayod. Ang atong ugaling mismo, mao'y atong i-control, mao'y atong disiplinahon, mao'y atong babagan, mao'y atong pugnan. Kaya kung dili ka nabuhaton, kanang atong hakog nga kagalingon, mahimong wild best, no? Na dili na makontrol. Mabitaw nga dinhi sa ang Purisima, gito spiritual exercises aron atong bansayon ang mabulaton sa Purisima. Ilabi na kanang self-denial o pagpugong sa kaugalingon. Dili kita mahimong maisugon o makusganon kung ato lamang palabi o kung ato lamang buhaton na sa itong gusto na itong buhaton. No? Si Jesus may Kristo, makabuhat ko din ng mga milagro, kining sugyot sa yawa. Apan wala ang pasabot nga, kinahanglang buhaton. If you can, it does not mean that you must do it. No? Nayuban nga, mahimo na nimo, pwede na nimo, do it. Dili tanang do it. No, maayo og sakto. Bisag pa nga kana mabuhat nimo, apan ayaw kana buhata. Ayaw patala sa tentasyon. O mabitaw nga kinahanglan kita, may Isong Kristo, ang makanunayong lamdag sa Ginoo, sa inyo na kita makamatikod, makabantay, nga naana din na ang tentasyon sa yawa, naday ni ang tentasyon sa kalibutan, nga nagsugyot ka na to, nagsusul ka na to, ugato ka ng isa likway.
pangayon ang grasya sa Ginoo, ang panabas sa itong santos ngainahan. Nga napunta kita sa kanunay, madaugon sa mga tentasyon sa kinabuhi. Ang Diyos mutugot na kita tintalon, aron kita musali kaniya, aron kita mahimong mapabsanon, o aron kita matagayon nga kita mudaog sa mga tentasyon, atong madawat ang premyo. No? Mutubo ang atong pagtuo o pagsalig ngadto kaniya. Ato itugyan, ato gagalingon sa atong santos ginahan, na sa tanang higayon, na kita tintalon sa yawa o sa kalibutan, kita unta makalinggat o hatagan o kusog sa pagsalikway nini o kita mosalig lamang sa kaubuton sa Ginoo o sa pagtulunan ni Jesus. Manindog palihog.